Gilusad ang Uplan Lambat Bitag Operasyon sa Land Transportation Office Davao Region kun LTO, Highway Patrol Group 11 sa Davao del Sur ug Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 11 kagahapon sa buntag. Nagpahigayon og inspeksyon o monitoring aron masuta ang mga sakyanan nga nagabiyahe apan walay mga papeles. Makita sa pictures nga gisusi pag-ayo sa mga personahe sa LTO ug mga pulis sa HPG ang mga sakyanan. Gipangitaan sabog mga dokumentong dala ang mga driver niini. Atol sa Uplan Lambat Bitag, 8 ka mga public utility vehicles kun PUV ang nasikop sa LTFRB 11 Enforcement Unit. Duha niini ang mga UV Express nga nadakpan tungod sa colorum operations. 5 ka UV Express ang nasikop nga walay special permit ug 1 ka UV Express nga walay dashcam. Nagmalampuson ang gilusad nga Lambat Bitag operasyon sa mga otoridad ug nanganti sila nga himong regular ang operasyon aron mahatagan og proteksyon ang mga pasahero. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.